Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. O Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon, ayaw takyasa kini nga programa nga madunggay sa DXKO Radio o makita usab sa RPN Channel 5 sa cable TV ingon man sa Facebook page ang programang magatud sa espirituhanong pagtuo. Mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi sa PBCM uban sa nagunang evangelist nga si Juan Ramilo Mangalos ug mga kauban. Mga kaigsonan o mga mahalamong tigpaminaw nining tungura karon amo usab kamong ginadapit para sa pagpatalingog nining programa sa PBCM mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. Kini ning alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio kinasing-kasing nga magdapit kaninyo nga nining tungura karon unta na kamo sa kadasig alagsig sa inyong mga panglaos para magamit nato nga punan sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaggatod ganato sa kaluwasan nga gitudlo ni Master kanamo padin sa mga among gitudlo kaninyo o kung may mga basahon man nga referensya nga gamit kini gamit dili para sa pagsupak sa Biblia o dining tungura among mga pagpangamusta sa tanan nga mga kaigsonan sa nagakalalain nga mga dapit labi na sa PBCM compound sa pagpataliw karon o angay nato nga dili pagkalimtan o atong dumdumon nga sa gitulo ni Master para sa atong panagtigom kung adunay mga kahigayonan nga ang atong tigom sulod sa katig adunay tulo diha kahugna ang Disyembre 29 ang Agosto 19 o ang Marso 10. O ining tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghilista o ministro. Kumusta og mayong pagpaminaw usab kanatong tanan sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ramilo Mangalos mo usang nga makauban ining tungura mga kaigsunan ingon ini kita nga oras sa inyong pagpatalingog dinhi sa RPN DXKO Teleregio 13 sa Isinta, Yotso sa Daya sa inyong mga radyo, mga tag-adlaw kita nga Domingo mga kaigsonan, alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Live kita sa Facebook, mga kaigsonan, niya makita usab kita sa para sa cable sa TV5. O ang programa sa PBCM ng mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi, mabati na kini sa 22 ka radio station. Bisayas kita og Mindanao mga kaigsonan, sa Cebu, sa Bukidnon nga part dinhi sa Mindanao, Iligan ug sa Surigao City. Ug dinhi sa Misamis Oriental, gawas dinhi sa DXKO Teleregio nga inyong mabati ug masud-ong kami sa Facebook ug sa cable TV5. Mabati usab ang atong programa dinhi sa DXRU Radio Ultra 1188 AM band dinhi sa Cagayan de Oro City matag alas 10 ngadto sa alas 11 ang tagna sa kabuntagon matag adlaw Domingo. Mabati usab din nining simbahan sa Caboses Radio sa Villanueva, Misamis Oriental. Alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagnas kagabion, 97.9 FM matag adlaw Domingo. Mabati usab din nining simbahan sa B Radio 105.5 Waikurat FM, Balingasag, Misamis Oriental. Alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagnas kagabion matag adlaw Domingo. Kumusta sa mga women's group mo sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Mabati usab dinhi sa Hinuog City sa Realbit Radio 104.9 FM. Alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kabuntagon matag adlaw Domingo. O sa tanan nga mga kaigsonan nga nagasudong kanato via Facebook, doon nakita mga panimbayahon gikan sa United States of America from Alabama, Tennessee, West Virginia, Maryland, United States of America. Milani Juanito, ang Justina Anaquiton, Hermias family, Miguel Hermias, kang Brother Juanito Hermias Jr., Sister Julaila Hermias Harrison,
Brother Aligriano Hermias, ni Sister Charminia Hermias, Sister Rever Lilita Hermias Barton, ug kang Brother Nicodemos Nicky Hermias. Live sila nga nagasundong via Facebook, mga kaigsunan, gikan sa United States of America. Ato sa bigsoon gikan sa Saudi Arabia, Chorley Gabaya Cartagena, nagasundong usab mga kaigsunan nining atong programa. Niya itong gusto magparangat sa inyong mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. O garon sa pag-isgot sa tima mga kaigsunan, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Dining tungura karon Brad Ronnie, baga mahal mong tigpaminaw, ang ato karon ang pagtubag sa mga isyu, daghang mga gipangbuhian ni Mitchell Benilio sa pagtulon ang Iglesia Adventista del Séptimo Día, Brad Ronnie, ng Seventh Day Adventist Church. Nga dinhi na nukad sa Dipulog, no? Sa wa pa siya mulayas dinhi sa programa nato sa Dipulog, kay ang ato Brad Ronnie alas 12 pa dong sa alauna, di ba? Dinhi sa DXKO Dipulog. O niya ang iyaha alas 7 ngadto sa alas 8 sa kagabion. Pero dinhi na sa DXKD sa Kay misibat naman. Sibat naman or Milayas man dinis DXDR. Naa siya gibuhian nga gihatag nga katarungan nga nakabasa siya sa Biblia sa ikaduhang Tesalonika 3 o 4 nga na daw magpalabaw-labaw sa kahimtang o mag-angkon nga Dios. Yang gitudlo diri sa atong magtutudlo nga mao daw ang nahimong katumanan niya na. Ato kining gipamatud-an sa atong sibihan usab nga gisibihan, pero doon na pa kita'y buot nga ipapasabot nga dugang pahayag mao nga dinhi atong paghagpaton ang mga dugang nga katarungan, kay sa daghan niya nga gipangbuhian kini ang atong napilian, pero katong uban nga ilang nadungog Brad Ronnie, makalaom sila kung sundan nila kita sa atong programa ato gid kanang tubagon. Tinood. Atong ipabati Brad Ronnie aron dili masaypan sa mga kaygalaan nga nagtumo-tumo ta sa atong mga pagtubag bisag walay angay tubagonon diha kanila. Okay, atong ipabati ang tingog ni Mitchell Benilio, pastor sa Sabadista, mga kaigsunan, kay sige kaingonan ni Reverend, dinhi may base sa among tubag. O may puas pa ang mga pangataki nining pastor sa Sabadista dinis pagtulong ng PBCM, daghan man sa gibuhian nga mga pangutana. Busa padayon usab kami sa among pagtubag, o dili man ninyo masabtan ang among mga tubag kung wala may basihanan. So among ipabati ang mga tingog ug atake nining pastor sa Sabadista, si Mitchell Benilio. Niya atong ipabati ang tingog atong paminawan. Unsang klases tao ang mutungha? Atong basahon sa diha tao nga gitagana na daan sa laglagonon. Atong tan-awon sa ikaduhang Tesalonika kapitulo 2, versikulo 3 o 4 sa maayong balita Biblia basa. 3 o 4 nagingon, ayaw ka mo palimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi, kay ang maong adlaw dili moabot kun dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios, ug dili pa mutungha ang taong yawanon nga gitagana alang sa impyerno. Okay, kinsay mutungha pag-una? Tawong yawanon. Yawanon na tayo. Asa gitagana sa impyerno. Maunin dunay mga doktrina karos reliyon nagigani mutong impyerno. Ngano man og ilang itudlo biktima man ang ilang pangulo. Okay, partial sa tingog ni Mitchell Benilio, Reverend, grabe no, perting pangugat anong tingogan niya gyud nga nagisgot siya dunay taong yawanon. Unya yawanon na tao gigamit niya ang Tesalonika, ikaduhang Tesalonika kapitulo 2 bersikulo 3 ug 4. Nga mao daw na ang magpalabaw-labaw, no? Unya kining gingon nga magpalabaw-labaw, Niya mo ang konsab siya diha nga Dios daw. o yan ang gitira sa atong dapit sa atong magtutudlo, Reverend, nga mao kuno ni katumanan nga magpalabaw-labaw. Ato lang ipadayon ang pagpaminaw sa iyang tingog niya. Paigil nga dire unsang asa ni magpahimutan ning tawhana basa.
Supako niya ang tanan nga gipaka-Dios o gipakabalaan sa tao, magpalabaw siya ti anilang tanan o gani mosulod ug molingkod siya sa templo sa Dios ug moangkon nga siya Dios. Magpalabaw sila kanilang tanan. Labaw, daghang mga master na nagpatutong master. Pero mamatay, mabaho. Ako, di ko mabaho. Alang-alang mabaho. Si Marcos, wak mo po nabaho. Si Roberto, wak po nabaho. Basin po to. Ang tinood na po to. Gilubong na yan si Marcos, wak yun nabaho. Ha? Ang among master, wak among gibalsamar, kinsa gaingon, kami rapod. Ay, pangita mong laing tao, nga kanang mga nga, abi ninyo, ako mismo. Usa po kuno dakala. Usa pa kalibutan mo. Okay. Okay, yang gikuan rin. Gitira na din sa itong magtutudlo ang nagingon nga nagpalabaw-labaw tungod lagi sa sulti ni Master. Partis iyang kaugalingon nga si Master sa diyang mo pahulay ang iyang lawas dili mo baho. Unya, iyang saway ang daghan nga mga nagpatutos tibok kalibutan nga nagpatawag og Master nga matod pa ni Master nga sila mga matag mga baho. Ako ray Master nga dili mabaho. Mao ni gigamit ni binili atake iyang gipahaom dinhi sa nakasulat sa Biblia ang Tesalonica nga dunay tawo sa kalapasan, tawo nga yawanon nga tawo nga magpalabaw-labaw, iya din gitira sa tulong tutudlo. Nakaroon, dili man na butang kung nagsultig tinuod ta bradone ang atong mga kauban nga mga membro sa PBCM nasayod nini kay ug di pabitaw ni tinuod bradone hilasan ba ipod sila Tinuod yun na. nga nagsulti-sulti ta ato orang buhat-buhat ni atong tungura sa pagsulti ni Master ang mga membro sa atong mga kauban dinhi sa sulod sa PBC may pagduha-duha pa sila ni atong matinuod ba to kay ti amoy nagpatutuo daw ang iyang gisgutan mga matay sila katong nagpatutuo pero taliwala daw sa tanan siya kay wala man lugar magpatutuo kay kanang nagpatutuo di man tinuod ba doon sila mga matay itong nagpatutuo og mga baho pero siya ra daw ang Master nga kung mopahulay man siya sa kendang dili daw mabaho walay nalilong nato bradrone nga mga ministro sa PBCM gani ang imong pagka-ministro dili sama sa ilang pagka-pastor o ministro man nga sinuhulan bradrone kay kung dunay kaapikihon gani sa atong mga radio station bradrone apil man gani ka sa pagbayad samtang sila nangugat tungod kay dunay gidawat gyud nila bradrone Tinuod yun na. nga binulan lahi sa atoa nga kung nilaban ang pagtuo lang mo'y gisaligan nalisod man po kayo nga magbuhat ta sa pagtuo nga kita'y nagbuhat anang bakaka unya kita ra po'y maninuod nga tinuon na di gatag gilasan o gilasan yan na por iso nga atong magtutudlo matod pa niya nga dili siya magpabalsamar og natinuod man bradone walay balsamar nga nahitabo o medisina nga nakasulod sa iyang lawas Gikan sa pagpahulay ni Master Reverend September 26, 2004 hangtod dinhi karong panahon na wagid si Master mabutangig medisina yang lawas para ma-preserve o kanang giingon nga para pangbalsamar sa lawas. unya iya diyong giingon nga si Marcos kuno kay wa man to balsamara matod pa niya og si Ruben Iclio basin po tog matinuod kita aduna tay kasayuran niya na sa ilara pong mga membro bradone sa PBMA no nga gitukod ni Ruben Iclio Senior nga katong ilang lawas adunay pag-preserve ni adto bradone kay na may gitawag og murag casket ba o kanang butanganan sa ilang lawas nga gi-preserve nga mo aksyon na og bugnaw bradone murag mo ice ka diha niya na nga gisukod pud ang kini ang iyahang temperature ana bradone mao nga si Marcos wala to maunsa pero sama usab sa kang Ruben ingon niya na nga kung pananglitan adunay pag burn out bradone kinahanglan nga adunay standby unit nga generator ba Para continuous para ma-continuous kay madaot man putong lawas bradone o maundangan ato
lahi sa atong magtutudlo nga naagad na pahalo na siya ang kaugalingon nga gihigdaan o bid brethren nga diya siya napahamutan. Ginoon. Unya, tungod kay ang atong doktrina, Espiritu Santo man si Master sa atong pagpadayag, tungod lagi kay nasayod man ta o nasayod po sila nga ang Espiritu Santo Dios, maong diyang dapita, nagpalabaw-labaw na kuno ang atong magtutudlo. Mao nga diyang dapita, gimuan nila nga nagpatuo lugar ang atong magtutudlo. Pero kung magyawa ta sa usa ka yawa o yawaon nato brethren, ang yawa di man na magsultig tinuod brethren. Ang iyang buhat walay katumanan. Na kung ang atong magtutudlo sa pagsulti niya kay iya namang gipropesyadaan ang iyang lawas nga mo'y pagadangatan. Kung ang iyang gisultid nga dili mabaho niya nabaho, di namakak siya brethren, kang kinsa ba ang tag-iya sa bakak og diin gikan sumala sa Biblia? Ang atong basahon sa Biblia, ang kuhaw natong pahayag sa atong Ginoong Kristo kabahin sa yawa, ribirin, kining yawa, di gini magsultig, matuod. Bakat lang gyud pulos ang manggula sa bakba nining yawa. Sahay naman sa atong magtutudlo nga sa iyang pag-ibanghelyo dili kanato matod pa ni Master, walay bakat nga migula sa iyang bakba ug ang pruiba niya na kining kahimtang sa iyang lawas nga sa diyang ni Paulay wala gyud mabaho ug wapod madunot ang iyang lawas. Anya basahon ko sa Juan kapitulo 8 bersikulo 44 mga kaigsunan sa pagpruiba nga kung magisgot tag yawa ang yawa bakakon. Ingon ini ang atong mabasa. Kamu gikan sa inyong amahan nga mawang yawa, mao ni pahayag ni Kristo ngadto sa iyang kontra sa iyang kapanahonan. Gingon dayon dinhi og ang inyong tinguha mao pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya mo'y usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan og siya way labot sa kamaturan kay ang kamaturan wala man diha kaniya. Inig pamakat niya kining yawa, siya magasulti tukma sa iyang kagalingon kinaiya kay siya bakakon man og mao ang amahan sa mga bakak. Busa sa Biblia riberin magisgot tag yawa riberin, ang yawa dili magsulti og matuod kundi ang iyang mugula sa iyang bakba nga iyang ipamulong puros gyud kabakakan kay siya amahan man sa mga bakak. Busa dili mo salir ang iyang pagtudlo pagbasa niya sa ikaduang Tesalonica 2:3 ug 4 sa mayong balita Biblia brethren. Kay kung mauna ang katumanan kinahanglan man mo faith diha sa imuhang di sulti gibasa sa Biblia pag maghisgot og yawa tao sa kalapasan. Pag sulti niya og dili matuman nakalapas na siya niya na. Nakalapas ba diay ang among magtutulo kung ang iyang butang kung ang iyang gisulti nga mga butang natuman? Busa wala. Kung maghisgot tag Dios kaparihos ba ang Dios ug ang yawa kay ang yawa bakakon man ang Dios bay bakakon brethren. Dili riberin opposite ang Dios ug ang yawa, kun ang yawa bakakon ang Dios maminatudon. Aniya ang pruiba pagabasahon ko riberin sa nakasulat sa Roma kapitulo 3 bersikulo 3 ug 4 sa pagpruiba nga ang Dios maminatudon. Ingon ini, og kun diha kanilay wala managpanuo unsa may anaa niana. Kadtong ilang kakulang sa pagtuo nakapahimo bang walay kapuslanan sa pagkamatinuoron sa Dios? Wala gayud kinahanglan maminatud-on gayud ang Dios bisan pa kung bakakon ang tanang mga tao ingon sa naisulat. Busa opposite ang Dios ngadto sa yawa kay ang yawa nagapamulong og bakak samtang ang Dios nagapamulong sa kining kamaturan o ang Dios maminatud-on gayud. Busa klaro nga ang Dios dili siya maitag-iya sa bakak kay ang Dios magsulti lang tinuod. Ug ang yawa siya gitawag og amahan sa mga bakak aduna siya mga anak busa dili mo haom dito sa atong magtutudlo. Pero kung wala pud siya mopahulay bradron dili po nato kapamatud-an nga matinuod ba ang iyang gisulti kay kung ang tao nga nag-ingon lugar si Master nga ako ray Master nga dili mabaho kay ang mga Master nga nagpatutuo sa tibuok kalibutan ang ilhanan sa nagpatutuo matod pa niya mga matay na sila sa pagpangamatay nila sila mga baho siya ra lugar sa taliwala sa mga nangamatay bradron base siya explicar siya ray
dili mabaho. Naunsaon nato pagpaka tinuod o pagkatuo siya gisulti kung dili siya mo pahulay brother ni. Busa pamatud-an gyud niya ang iyang pagpahulay aron sa diya nga mo pahulay makakumparar kita nga lahi ba di ay gyud siya sa pagpahulay na nakita nato nga adunay tinuod dito na niepekto ang iyang gisulti sa diyang nipahulay na siya. Ang Biblia ba brother ni aduna bay mabasa nga nakatugo na daan nga ang laswel nga himuon niya ang pag-epekto niya na dili magsilbi samtang buhi pa siya adto ra kana matinod pagka mupahulay na siya sa lay pagasulti diha na nga mamatay siya. Ang Biblia rin nagpahayag yun nga kanang maghimog tugon sama sa gibuhat ni Master dili gina kapamatudan samtang buhi pa ang naghimo niini. Nabasahon ako sa nakasulat dinhi sa Hebreanon mga kaigsunan sa kapitulo 9 bersikulo 16 ngadto sa 17 ang akong pagbasa. Kay diin gani adunay tugon ang kamatayon sa naghimo niini kinahanglan pagapamatudan. Kay ang tugon mugahom lamang inig-abot na sa kamatayon. Sanglit dili man kini magpulo samtang buhi pa ang naghimo nini. Busa sa pagsulti ni Master Reverend sa pagtugon niya sa iyang lawas nga dili mabaho og dili pod madunot di pod mabalik sa pagkaabog dili nato pa kana natuhan kay naa pa man si Master nga nagsulti niini pero sa diyan si Master ni Paulay ang iyang tugon nga gihimo na pamatudan tungod kay natuman ang iyang giingon nga iyang lawas wala mabaho ug wala madugta takdo sa nakasulat sa Biblia nga kung adunay tugon nga himuon kinahanglan ang kamatayon sa naghimo nini kinahanglan pagapamatudan. Por iso nga si Master sa iyang pag-ibanghilyo kanato sa daghang mga kaigsunan nga namati sa ebanghelyo brother ni iyang gigamit ang pulong na kana daw nakasulat sa Ecclesiastes 1:9 husto daw kuno na brother ni. Sa ato pa doon na siya gibasihan sa iyang lawas nga kanang Ecclesiastes 1:9 husto daw na. Unsa man ang nakasulat sa Ecclesiastes 1:9 nga atong ihatag ngadto sa mga nagpatalog karon og nagsunod sa atong programa Brad Ronnie nga mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. Okay, ang kinang gipahayag sa atong magtutudlo Reverend nga matud pa niya ang kinang giingon nga kanang Ecclesiastes 1:9 husto na kay ang unod mong nining maong bersikulo history merely repeats itself niya mabasa kini sa Biblia nga gitawag Dagoc nga Tyndale translation o bisan pa sa Biblia nga The Living Bible. So sa pag-ingon ni Master nga husto ng Ecclesiastes 1:9 nga ang giingon history merely repeats itself nga sa atong pinulungan ang namao kaniadto mamao pag-usap. Kung mao makita nato ang resulta nga ang namao kanato mamao di ay ugma. Karon atong adtuan ang Biblia atong susihon ang mga nakasulat sa Biblia brother ni kung aduna ba'y nagpatutuo sa Biblia nga siya Dios o tungod sa iyang pagpatutuo siya ba'y wala mabaho o wala ba siya udla brother ni naabay atong ikapakita aduna kita ikapakita sa Biblia Reverend nga pagka duna gani magpatutuo niya dili siya Dios klaro naman lang basta magpatutuo di magina Dios ang dangatan inig kamatay mabaho gina udlon gina. So sa dapit sa atong magtutudlo si Master wa gid magpatutuo tungod kay ang kahintang sa gipakita nga tugon nga natuman sa diyang nipahulay si Master nga matud pa niya yang lawas dili mabaho natuman kana taliwala nga kining pastor sa Sabadista Mitchell Bindilio mangita gid pagi nga iyang gubon ba iyatang ipaghimakak ba sa sistema nga gitugkan nato ang tinuod. Diya sa Biblia sa kasaysayan sa kamatayon ni Herodes nga si Herodes assume sa iyang kagulingon nga ingon nga Dios instead nga ang iyang pagpasilungog ngadto sa Dios pero gihimo nga pagpasilungog siyang kagulingon ingon nga Dios namatay si Herodes giulod. Unya na mga taong ni tuo pod gani brother ni di ba? Nga kung sa English pa na rin ingon sila I believe in you. Basi nagtuo sila pero sa gidangatan ni Herodes. Yung kasahan ko sa buhat kapitulo 12, versikulo 20 ngadto 23 mga kaigsunan ang akong pagkabasahon ninyo nini.
og nahitabo nga si Herodes nasilag pagayos sa batok sa mga taga Tiro og sa mga taga Sidon apan kini sila nangadto kaniya sa tingog og tapos nila madani si Blasto ang tigtagad sa lawak higdaanan sa hari. Sila nangamuyo nga makigdait sa hari sanglit ang gisaligan sa ilang kayutaan alang sa pagkaon mauman ang kayutaan sa hari. Og sa adlaw nga gitagal si Herodes misulob sa iyang harianong biste, milingkod sa iyang trono, o mihatag kanilag usa ka pakigpulong si Herodes. So sa pagpakigpulong ni Herodes, adunggan gato sa mga tao nga iyang gitagaan sa iyang pakigpulong. Kung sa madayon ng gihimo sa mga tao nga nakadungog sa pakigpulong ni Herodes. Og naninggit ang mga tao nga nag-ingon, kana tingog sa usa ka Dios dili sa tao. So sa diyan nadunggan ay dila rebelen si Herodes nga nakigpulong nga itong mga tao naninggit sila nga mga gipagpamulong ni Herodes kana day tingog sa usa ka Dios ug dili sa tao. Dayon dingon dinhi og diha gihampak siya si Herodes sa usa ka manulunda sa Ginoo tungod kay wala niya ihatag ang pagdalayg ngadto sa Dios og gikaon siya si Herodes sa mga ulod og namatay. Nakita nato ang kaunon sa ulod mabaho man gid na o sa gidangatan ni Herodes. Wala matuman isip sa iyang mga sistema kung siya nagpatuo man nga Dios perdon di ba? Lahi sa atong magtutudlo. Karon adtuan nato ang atong Ginoong Hesukristo brethren Okay. Kay pag-ingon sa Biblia, history merely repeats itself. Ang namaw kanya to mamauman ugma. Si Kristo sa iyang kamatayon, ang iyang lawas mapod, brethren miagi mapod sa pagkadunot, brethren sumala sa Biblia. Sa Biblia, rin ang lawas atong Ginoong Hesukristo, wala muagig pagkadunot. Tungod kay si Kristo, Dios gusto. Maunigi, kuhaan raman ni Master sa pag-ingon, history merely repeat itself. Kay ang atong magtutudlo rin sa atong pagpailas doktrina, katumanan rabas Espiritu Santo. O ang Espiritu Santo sa Biblia, Dios. Dios, so nagpakita ang ilanan nga pagka-Dios, ang lawas, kung iprograma man nga mupahulay, mupakita ang ilanan nga di ginubalik sa pagkaabog. Lahi sa dili Dios, dili Dios o tao nga nagpatuto sa mga Herodes, giulod og nabaho gid siya kay kanang giulod mao man ang mabaho, pasintabi lang sa mga nangaon og naminaw. Nabasahon ko ang prueba sa atong Ginoong Jesucristo nga iyang lawas wag gyud diay sa hadis, kini hadis mao man lubnganan. Sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 27 kama 31 mga kaigsunan ang akong pagkabasahon, ingon dinhi. Kay dili mo man pagabiyaan ang akong kalag didto sa hadis, og dili mo man itugot nga imong balaan moagis pagkadunot. So dunay gingon nga dili pagabiyaan sa hadis ang kalag, ug dunay balaan nga dili moagis pagkadunot sa 31. Siya nakapanglangtaw ng daan ug misulti mahitungod sa pagkabanhaw ni Kristo nga kini siya wala biyahe dito sa hadis ug nga usab ang iyang lawas wala moagi sa pagkadunot. Dosa ang atong Ginoong Kristo nga may nakumparahan sa atong magtutudlo brethren wala madunot ang lawas ni Kristo bisan pakaliwala siya nga namatay. Ug kay wala man madunot tungod kay mo na ilhanan nga siya Dios. Dios ba gyud ang atong Ginoong Kristo brethren Dios rin sa pagtudlo ni Master. pagtudlo ni Master. Ang atong Ginoong Kristo Dios kana mao pud na ang prinsipyos mga ministros PBCM nganong nagdios mi sa atong Ginoong Kristo. Dili tungod kay nagdios ta, tungod kay walay mabasa. Ang tinuod nga nagdios ta tungod kay dunay mabasa sa Biblia. Naman tay Biblia nga gitawag ang buhing pulong mga kaigsunan. Basahon ako sa pahayag dinhi sa nakasulat sa Ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 8. Ang buhing pulong nga Biblia gingon, ayaw gayud kalimti ang kahibulungang kamatuoran nga si Hesukristo nagpakatao diha sa banay ni Haring David. Og siya Dios. Mao ni pahayag ni Pablo nga si Kristo nagpakatao sa banay ni Haring David. Nga kini Kristo Dios og siya Dios sumala sa kamatuoran nga nabanhaw siya gikan sa mga patay. Busa si Kristo Dios mga malamong tigpaminaw. Pero dili ikalimot nga sa atong panahon brethren Espiritu Santo ang doktrina nato sa pagpadegna diya sa katumanan ni Master. Gihimuan ni Mitchell Bendelio og pagsupak. Nagbasa siya ikaduhang Tesalonica 2:3-4 sa maayong balita Biblia nga nagpatuo kuno siya tungod lagi adtong lahi siya sa mga master brethren no? Nga sila nangamatay og nangabaho pero siya ra dili mabaho.
Kaya nakabasa siyang sitas sa ikadong Tesalonica 2:3-4 nga na daw taos kalapasan nga magpalabaw-labaw daw mosulod sa templo diya sa Dios o magpayag nga siya daw Dios. Iya din gitudlo ang atong magtutudlo sa way kalibutan nga kana nga gitawag og taos kalapasan kanang kalapasan nga gibuhat na ng tawhana walay katinuan ang iyang mga pagpamatuod ba doon naara sa paglapas. Na sa unsang paagi ng atong magtutudlo iyang ignon nga kalapasan kung daw ugaling ang iyang gisulti adto na may katumanan. Og dili ikalimot nga bisag tinuod ka ignon gi ka og naas kalapasan o giyawaan. Kay kana nahitabo sa panahon sa atong Ginoo Kristo nga ang mga tao lamang mga membro ni Kristo mo'y nituo sa iyang pagkamao pero ang dili gihimo si Kristo nga yawa. Nabay mabasa nato bro ni para ka kumparan nga ang giingon sa Ecclesiastes 1:9 ni Master nga tinuod naman na nga history merely repeats itself nga ang namo kaniadto mamaugma. Aduna Reverend, munang takdo gikay sulti ni Master sa panahon sa atong Ginoong Kristo ang kakontra niya gitawag si Kristo nga giyawaan. Sa ato pong panahon ron, diya po ni Pastor sa Balista Mitchell Bindilio, gidamitan tag 2 Tesalonica 2:3-4 nga taos kalapasan, yawan doon nga tao, yung gitiraga sa itong magtutudlo. Kaya, sa panahon sa katawhan sa unang panahon sa atong Ginoong Kristo, ang mga tinunan lagi mito ka Kristo nga Dios, pero ang di magtotoo, ginganlan si Kristo giyawaan. Yeah. Sa Juan Kapitulo 8, versikulo 48, ngadto 49 ang pagkabasahon mga kaigsunan, ini. Kaniya mitubag ang mga Hudiyo nga nanag-ingon. Dili ba husto kami sa among pag-ingon nga ikaw sa Marianon o giyawaan? Ila man ning gitawag si Kristo ni, si Kristo may gipasabot nila nga taga sa Marianon nga o giyawaan. Pero pahayag nga gitubag ni Kristo ngadto kanila, nes 49. Si Jesus mitubag nga nag-ingon, ako wala hingyaway, hinunua ako nagapasinuog sa akong amahan, og kamo nagapakaulaw kanako. Busa mao ni ang prueba nga gibasa ta sa Biblia Reverend nga sa unang panahon sa iyang kapanahonan ni Kristo ang mga taong di magtotoo niya mutawag gid niya nga si Kristo giyawaan niya napagindugang prueba sa Biblia basahon ako. Og nanubag pa gani si Kristo sa di pa ni basahon ba doon okay. Ako wala hingyawa pero magtuman gid sila di ba? No. Niya ang dugang prueba sa mga taong way pagtuo nga mutawag gid ngadto sa atong Ginoong Kristo nga giyawaan dinis 20 nga bersikulo sa kapitulo 10 sa Juan or kapitulo 10 versikulo 20 sa Juan. Daghan kanila ang nag-ingon kini siya giyawaan og nagsalimuang nganong mamati man kamo kaniya. Busa nag-aghat nga dili pa pamation sila sa atong Ginoong Kristo sa unang kapanahonan ba doon Kay si Kristo daw giyawaan man unya nagsalimuang na angay ba day pudtuod pamation ang taong nagsalimuang unya giyawaan na makapugos bata kung mao na expectation nila. Pero sa tinod wala si Kristo yawae. Sa tinod pod dili mao ang gitumbok ni Mitchell Bindilio sa pagbasa niya sa ikadwang Tesalonica 2:3-4 sa mayong balita Biblia nga Katoliko nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales tungod kay inigbasa ni mo na kinahanglan man pamatud-an ang kinaiyan niya na kung mofit ba sa among magtutudlo. Ang iyang gisulti kung maunay iyang gisulti nga tanan sila nga mga master sa tibok kalibutan kung doon na may mga nagpatawag pero ang ilanan kung sila nagpatuto mga matay sila og mabaho unya natuman di kanila og si master mo'y wala mabaho dili man na pagpalabaw-labaw pagsulti na tinuod pero kung anhian nato sa guideline nga gihatag ni Ellen Goldwhite Bradone kinsa gyud daw ang katumanan sa ikadwang Tesalonica 2:3-4 kay kinis Mitchell Bindilio maglain man ni siya iyaha nakasubay ka ni siya ilang gitawag og founder nga si Ellen Goldwhite nga gitawag og manalagna sa ilang basahon niya. Di raman ni siya mutog manalagna, Bradone. Pero magkutlo-kutlo ni siya mga basahon. Murag ang iya ba, pilion lang niyang basahon nga sinulat ni Ellen Goldwhite na gani basahon nga magtudlo nga siya propeta. Di na siya mangilabot nga na, Bradone.
Kinsa daw ang katumanan sa ikaduhang Tesalonica 2:3-4. Okay. Ang katumanan ini sumala sa founder niya ni Bitsil Bendilio nga mao si Eileen Goldwhite. Dili man in town ang PBCM, kundi ang Papa Mas Roma. Pero kini si Bendilio na ningkamot ng taon nga i-appeal niya ni para pag-dismular ba sa Doctrines PBCM. Pero di gyud ni ka-dismular gyud. Ini pamaagi ni Bitsil Bendilio. Para makabaw siya sa gidangatan sa iyang mapagpamatuod ba Pulyaso. Niya tay ilang libro nga naguluhan, The Great Controversy, America's Role in Prophecy, Reverend. Great Controversy, Eileen Goldwhite man eh. Sa page 35 atong bagabasahon ni Unini, An Era of Spiritual Darkness, matod pa din The Apostle Paul, in his second letter to the Thessalonians, foretold the great apostasy which would result in the establishment of the papal power. He declared that the day of Christ should not come, except there come a falling away first, and that man of sin be revealed, the son of perdition, who opposeth and exalted himself above all that is called God, or that is worshipped, so that he as God sitteth in the temple of God, showing himself that he is God. And furthermore, the apostle warns his brethren that the mystery of iniquity doth already work. Nade ng sita sa Reverend gibutang din ni Mrs. White, 2 Thessalonians chapter 2 verse 3 up to 4 then up to 7. Kinsay gi pahayag niini katumanan sa Thessalonian ikaduhang Thessalonica 2:3-4 muning gingon nga gipahayag ni apostol nga si Pablo sa iyang ikaduhang sulat sa Thessalonian og nagpahayag sa great apostasy kini bang Sa gipahayag na ni Eileen Goldwhite, pagsabot sa pagsabot na sa gipahayag gisulat ni Pablo kay si Pablo may gisulat ng Thessalonica. Ang katumanan daw niya ng tao sa kalapasan Reverend mao ang Papa sa Roma. Muna gi pasabot kibali ni Eileen Goldwhite mga mahal mong tigpaminaw, pero naunsa ba na nagtudlo ng pod siya glain para lugar ipabuto diri namo? Iya pang pananglitan sa sama sa sistema ni Robin Iclio. Si Robin Iclio, mga bala mong tigpaminaw, lahi ang doktrina kay siya si Kristo. Busa kung iyang ipanag-ing nasayop siya niya na. Atong ipabati ba doon kay doon ay pag-adto ni Jessica So sa PBMA dapit dito sa Dinagat Island, dito kuha niya ang mga mensahe sa mga tao dito unsa ilang pagtuo may tuod kang Robin Iclio Sr. Bradone. Okay, atong ipabati Reverend ang kining sa dapit sa mga pagtulunan sa PBMI nga yung mga tinunan nag-confirm yun o gipamatod nila nga kini si Robin Iclio maunis Kristo niya atong ipabati mga kaigsunan. Sa mga miyembro ng Philippine Benevolent Missionaries Association, ito ang Holy Land. Matatagpuan dito sa San Jose, Dinagat Island. Kung sakaling dumating man daw yung panahon ng pagguro ng mundo, ito lang daw ang mananatiling nakatayo. Dahil para sa kanila, ang lugar na ito ay pinuprotektahan ng kanilang Divine Master, si Robin Iclio Sr. Sa kanilang Holy Land, makikita ang bukal kung saan umaabos umano ang tinatawag nilang Holy Water. Paniwala nila na kapag papagaling ito kapag inom. Bago mo inumin, magdasal ka muna, hingin mo na ang kapangyarihan ng Panginoon na sa pamagitan ng tubig na yan, kung ano ang karamdaman sa iyong katawan, pwede kayong gumaling. Maraming milagro na raw ang nangyari sa isla dahil sa kanilang Divine Master. Isa raw sa mga buhay na saksi, si Shirley Tanyeta. Napagaling daw ni Iclio Sr. ang kanyang ama na nasiraan noon ng bait. Natutulog man siya ng madaling araw. Pagising niya alas 8. Magaling na talaga. Si Jesus Christ at saka si Divine Master, isa lang yun. Ato nagdungog mga malamong tigpaminaw sa doktrina sa mga ministro sa PBCM nga gitulo ni Master. Espiritu Santo. Samtang si Robin Iclio Sr., si Kristo daw o si Robin Iclio usara. Unya kay si Kristo Dios man. Nabasa nato sa Biblia, brother. Kanina, 2 Timoteo 2:8 sa buhing pulong nga Biblia. Dios si Ruben, 2 Timoteo 2:8 sa buhing pulong nga Biblia. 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 2 Timoteo 2:8 sa buhing pulong nga Biblia
Karon kung sirwin iklio Kristo atong susihon kung pasado ba kay gilambigit man niya nga gipariho bradron no. Og nakapasar ba si Mitchell Bendilius pagtumbok-tumbok? Si Kristo nakita nato sa Biblia nga namatay. Nabasa na ganina nga wala biyae ang iyang lawas og wala madunot dito sa Hades. Nga ang Hades usa ka pinulungan nga Grigo nga sa Hebrew gitawag ka nagsiol lubnganan. Si Kristo na banhaw. Pero si Ruben Iclio Sr. namatay na ang tutukod sa PBMA Confundador. Ang pangutana napuli na ang iyang mga anak nagpuli-puli na. Unya, kung si Ruben Iclio Sr. Maus Kristo, sadyang namatay si Kristo, nibalik lugar in person of Ruben Iclio Senior. Tugutan ta. Atong i-grant lugar ba nun Si Kristo pa sa Biblia ang tinod nga Kristo. Maus banbag kamatay bro nun sumala sa Biblia. Kung magisgot na tinuod nga Kristo rin, hindi ligid mausban o kamatay, kausar agad siya magahalad siyang kinabuhi sa pagpakamatay. Munang kita sa atong conclusion ang pagtulunan sa PBM nga gifondira ni Ruben Iclio di gid mo lugar nga kamaturan. Nagangkon siya nga siya si Kristo. Nya kay namatay man siya naduhaan na kay siya man ka si Kristo. Pero sa Biblia ang tinuod nga Kristo kausar agad maghalad siyang kinabuhi sa pagpakamatay. Basahon ko ang priba dinhi sa Hebreanon mga kaigsunan kapitulo 9 bersikulo 27 ngini. Og maingon nga ang tao ginabut-an nga mamatay sa makausara og tapos niya na mao ang hukom. Yun din mao man usab sa 28 na. Mao man usab si Kristo tapos makahalad sa makausa aron sa pagkuha. Makahalad sa makausa aron sa pagkuha sa mga sala sa daghang mga tao mutungha sa ikaduha dili labot sa sala kundi sa pagluwas hinuon kanila nga matinguhaon gayud nagapaabot kaniya sa Biblia rin natong gibasa sa pagpruiba kung ang atong Ginoong Jesucristo kung maghalad sa kinabuhi sa pagpakamatay kaduha ba dili musumada ka sa Biblia si Kristo matod pa dinhi makausara makahalad sa makausara unsa bay kahulugan sa paghalad ba doni nga kausara di na pwedeng maduha pa o matulo pa. Mao man ni ang paghalad mao man ning pagtubos pinagi sa iyang kamatayon. Ang kahulugan di kamatayon. Niya sa akong pagbasahon sa Mateo kapitulo 20 bersikulo 28. Maingon nga ang anak sa tao mianhi dili aron siya pag-alagaron kundi sa pag-alagad o sa paghalad sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay ingon nga lukat sa alang sa daghan. Busa ang kahulugan di ay sa paghalad, pagpakamatay ni Kristo ingon nga lukat sa daghan. Kung mauna ang Kristo, unya nibalik na, namatay si Kristo, nibalik na, nausban pong kamatay, di nasukwahi na ang Biblia mga malamong tigpaminaw. Unya tungod kay doon na daw kuno yung mga karamdaman ba doon, gibati ba? Napagaling daw sa holy water. Gikan sa Dinagat Island nga gitawag og Holy Land. Unya tinuod na lugar to, mga malamong tigpaminaw kay nagtambal man. Sa basahon sa gitawag og Seventh-day Adventist, no? Kining gitawag og mga hitabo sa katapusang panahon ni Ellen Goldwhite. Kung anita mo basa sa gitudlo ni Ellen Goldwhite unsay ilanan day ni Satanas mga malamong tigpaminaw ug unsay iyang angkonon. Dinhi sa pahina 137 ingon ini ang atong mabasa punto ang atong kuhaon gingon. Muanhi si Satanas sa pagpanglimbong bisan pa sa mga pinili mag-aangkon siya nga Kristo. Ug muani siya ingon nga dakong mananambal nga misyonero. Kini di kunong Satanas mga kaigalan magpatuo pod nga manambal. Unya misyonero. Ang iyang angkunon ani Kristo. Siya daw si Kristo. Matod pa sa basahon dinhi sa atong gibasa. Kung ang angkunon Kristo, dili man ang among magtutudlo Kristo kay Espiritu Santo man Busa
Nakita nato nga dili di ay kay ang pagpanambal tinuod na. Kay gibuhian ka na ni Kristo sa unang panahon nga kung may mga taong nagbuhat og milagro sa Dios na ba sila, wala na ang kuna ni Kristo. Unsay puriba, Brother Ronnie? Okay, yang prueba reverend sa pagpahayag din sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 21 ngadto 23. Mga kaigsonan mo ning pagprueba nga bisan pa gamit kas ngalan niya mingon kag nakayo kag sakit tinuod na. Kay kung wakas ka maturan igid ka ang kunon sa Dios. Yun niya nga itong nabasa. Dili ang tanan magaingon kanako, nga kang Kristo, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Daghan unya ang nagaingon kanako niadtong adlaw, Ginoo, Ginoo, dili ba na naghimo man kami mga propesya tungod sa imong ngalan, og nga nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan, og nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. Mo claim sa mga tao gigamit pangalan sa Ginoo sa atong Ginoong Jesucristo, pero tubag naman sa atong Ginoong Jesucristo kanila. Ug unya magaingon ako kanila, wala ko gayud kamo, wala ko gayud kamo igkaila, tahawa kanako kamong mga mamumuhat og dautan. Atong nakita nga katong mga mamumuhat og dautan nga giingon ni Kristo, nagtambal to, wala aksepta ni Kristo. Busa, dili kay ang atong magtutulo may katumaran sa ikaduang Tesalonica 2:3 o 4. O pag-ingon niyang iparehos sa Ruben Iclio, si Kristo mas Ruben Iclio. O sa tanan nga mga nagtuo nga si Kristo mo balik, Badron wata mag-ingon nga mauna si Master na to. Kaya ang atong doktrina, base sa sinultian ni Kristo, tanan nga nagtuo nga mga reliyon nga si Kristo mo balik, kita ray wala magsulti, Brother. Correct. Lahi sa uban nga nangangkon og Kristo si Kibuloy, siya man kuno ang appointed Son of the God. Son of God. Na pinasikad niini kung ang Kristo mo'y atong pasultiyon sumala sa Biblia. Tanan nga nag-ingon nga si Kristo mo balik, dili ang ilang kaugalingong mga mata mo'y gibasihan sama sa nagsigang mata ni Mitchell Bendilio parang litan ba doon ang di na mo siga ba doon tuman lang patay na kinsa pa niya na nga nagtuo nga sila mo'y balikan ni Kristo, nagsigang kunay mga sila nga sila mo'y balikan ni Kristo. Tanang reliyon kita wala gyud ba doon tungod kay ang tanang sitas nga si Kristo mo balik niya na doon na lamay gisintro nga mo'y balikan ni Kristo, dili ang ilang mga mata kundi didtura kana gisaad sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo kanang sara. Nagdahom sila nga paabuton kining maong saad. Unsay prueba, Brother? Okay, basahon kong prueba reverend natay Biblia ng pulong sa Dios. Ani ko mabasa sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 23. Mo sukdanan sa pagbalik ni Kristo nga dinhi palabuton kay dunay gisaaran nga mga mata niini nga mao'y makakita sa iyang pagbalik mo tong iyang mga tinun-an. Nabasahon ko yung ini ang nakasulat. Ipasabot na to, Brother, katong tanang sitas nila nga gigamit nga si Kristo mo balik. Di ta mo deny. Pero kung gamiton nga para kana palabuton, wala nay para palabuton kay natuman na kana didto sa kapanahonan sa mga tinun-an ni Kristo nga mo'y gisaaran. Okay, basahon ako. Kung lutuson kamo diha sa usa ka lungsod, pahayag ni Kristo ngadto sa iyang mga tinun-an, pahilayo kamo og adto sa lahing lungsod. Kaya sa pagkatinuod sa dili pa ninyo malibot ang tanan mga lungsod sa Israel. Muna gipahayag niya ngadto sa iyang mga tinunan. Ako nga anak sa tao mubalik na. Busa ang sukdanan reverend sa pagbalik sa atong Ginoong Kristo didto sa iyang mga tinunan nga may buluhaton sila nga dili pa daw nila mahurot og libot ang tanang mga lungsod sa Israel. Siya, si Kristo, mubalik na. Na kung sila may gisaaran, hangtod ba karon naglibot-libot pang mga tinun-an ni Kristo? Daw na argod na. Di kita makaingon nga hangtod karon reverend kay ang tanang mga tinun-an ni Kristo nangamatay na naman sila kamatay. Busa sa ilang panahon, dugay na kana nga natuman mga mahal namong tigpaminaw. Wow. Na karon ang gisaad ni Jesucristo sa dili na niya pagpakita, aduna siya gipadala nga mao na to'y dawaton. So wala sa Biblia may gipadala ba ang Kristo, Brother, ni sa dili na niya pagpakita pa pag-usap? Aduna mao ni siya ang dugang pagpriba nato sa Biblia nga
kining gidahom sa kadaghanan nga mobalik sa Kristo, di gid na matuman na kay doon na may padala sa Kristo mo muntoy dawato nato. Nga kay Biblia na pud nga ang buhing pulong Reverend, ani na pud ko mabasa yung version sa Biblia, pero hindi ko mabasa sa Mateo kapitulo 23 versikulo 39. Ingon ini nga itong mabasa. Sultihan ko kamo bahayag sa atong Ginoong Kristo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab hangtod andam na kamo mudawat sa gipadala ko kaninyo gikan sa Dios. Busa matinaw, dili na kamo makakita kanako pag-usab. Nga naman, kay ang iyang gipakitaan nga mubalik, ang iyang mga tinunan, pero ipugos bagyo din yun, na makakday mo na nag-ingon may base ni Kristo. Kung ganyan mong gisulti, bakak man na si Kristo na ang yawa nini, kay siya ay author man nini, nga gikwaan na mong punto. Igo lang natong gibasa. Di na mo makakita kanako pag-usab hangtod mo dawat kamo sa akong gipadala kaninyo, kinsa bay gipadala ni Kristo nga kana mo'y dawaton sa atong panahon karon ba ron Ang gipadala sa atong Ginoong Kristo nga dawaton katong iyang gisaan, katong iyang gisaan. mao ba kinsa man ang iyang gisaan nga mo'y dawaton? Mao nang manlalaban nga espiritus kamaturan. Basahon ako ang prueba Reverend Dennis, Juan kapitulo 15 versikulo 26. Ingon nga itong mabasa. Apan inigabot unya sa manlalaban, inigabot kay moabot ng gini mamang gisaad nga moabot ang nga akong balikan ta apan inigabot unya sa manlalaban ang akong ipadala kaninyo gikan sa amahan ang espiritu sa kamatuoran nga magagikan sa amahan kini siya mao ang magahingog panghimatod mahituod kanako. Busa ang manlalaban di ay ang espiritu sa kamaturan sa pag-ingon ni Kristo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab hangtod mo dawat kamo sa akong gipadala kaninyo. Aduna nay gipadala sa dili na niya pagpakita pag-usab. Ug ang iyang gipadala sa nabasa ni Bradoni sa Juan 15:26 mao ang espiritu sa kamaturan. Dili bang espiritu sa kamaturan mao ba ng Espiritu Santo, Bradoni? Mao gyud na rin kay basahon nako ang prueba niya na dinhi sa Biblia ang pulong sa Dios mao ra gyapon sa Juan kapitulo 15 bersikulo 26. Mapiyo nga kining manlalaban nga giingon espiritu sa kamaturan nga ipadala ni Kristo mao gyud ang Espiritu Santo. Ingon ini, mingon dayon si Jesus kanila, ipadala ko kaninyo ang Espiritu Santo nga gikan sa Amahan. Busa ang Espiritu Santo di ay mo'y dawaton kay kana gipadala. Sa pagsulti ni Kristo ang Espiritu Santo gipadala, unsa daw na kanang Espiritu Santo gipadala ni Kristo, Bradone? So sa Biblia nga imong gibasa. Kung si Kristo, kung atong Ginoong si Kristo mo'y mamahayag ribirin kining Espiritu Santo nga gipadala ni Kristo gikan sa Amahan, mao kini ang kapuli niya. Mao ra gyapon nga Biblia ribirin ang tulong sa Dios nako pagabasahon dinhi sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto 26. Kining mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako, matud pa ni Ginoong Hesus. Apan kung makagika na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa aman. Puli kanako. Busa katong tanan nga nagapangangkon og Kristo mga malamong tigpaminaw sa baba ni Kristo wa gyud sila'y puruhan nga sila. Kay si Kristo di na mobalik og ang mupuli niya, ang puli niya o ilis niya mao ang Espiritu Santo. Gawas niya na katong balikantang gisulti ni Bindilyo ganina, Bradone, nga ang ato kunong magtutudlo daw bi kuno o gibalsamar kuno sa gabi, Bradone, sa makuni kalibutan. Sa tinuod lang mas siya pa nasayon lugar sa atong mga kaubang nga mga membro, Bradone, sa PBCM. Mao na lagi rin. Nasayon ang mga ministro o ang mga membro nga si Master wala balsamara. Pero matod pa niya, tan ako nung lain maoy musulti. Balikan ta sa nang puntuhan. Okay niya atong ipabati ang Tingog Bunitsil Bindilyo. Atong iplaster kadali rin ang ano to. Ang ato na lang, Bradone, para makadaginota, ang atong buhaton mao ang pagpamatuod nga sa Biblia ta mukuha, Bradone. Okay. Kaya nadungga naman. Kung adunay magpamatuod sa imong gipamatuod-an nga Dios, adha baday mo kuha siya dili katawan para magtestigo sa iyang dapit, Bradone? Dili rin. Kinahanglan yun nga diha gyud sa katawan na gyud ang mukuha og testigos. Tinod ka na kay basahon kung nakasulat dinhi sa
Pinadayag Kapitulo 17, no? Versikulo 6 nag-ingon dinhi. Og nakita ko ang babae nga nahubog sa dugo sa mga balaan og sa dugo sa mga gipamatay nga mga saksi ni Jesus. Mga malamong tigpaminaw sa Biblia kung panahon ni Kristo ang mapamatod niya mga saksi ni Jesus pero gipamatay lang kini mga saksi ha. Pero hain ang priba brother nga ang mga saksi ni Jesus gipamatay tungod kay ang ato rang Ginoong Hesukristo gyapon may nagsulti niya na hain ang priba niya na nga ang mga saksi ni Jesus gipamatay. Okay, basahan ako rin nga ang mga saksi sa atong Ginoong Hesus gipamatay. Sa Juan, kung pagbabasahon mga kaigsunan ang pagpruba sa balaang kasulatan, sa Juan Kapitulo 16, versikulo 2 ang pruba nini, ang mga saksi sa atong Ginoong Hesus gipamatay. Kamo ilang palagputon gawas sa mga sinaguga, sa pagkatinuod ang panahon moabot na nga ang magapatay kaninyo, referado sa mga tinunan, magadahom nga nagahimo siya basimbahong pag-alagad sa Dios. So, di kinsa ang mopamatod sa dapit ni Kristo lain ba? Dili. Ang iyang mga tinunan nga gitawag og mga saksi lamang gipamatay. Hain pang dugang priba nga dili gyud magkuhag laing pagpamatod mo sa dapit mo sa atong magtutudlo. Kita o ang mga membro sa PBCM mo'y mo pamatuod o saksi po sa iyang kahimtang bradon Okay niya. Ang dugang. Diya sa buhat rin basahan ko sa Kapitulo 1, versikulo 8, ang pagpahayag sa balang kasulatan. Apan kami magadawa tinuon og gahom sa diya nga kakunsaran na kamo sa Espiritu Santo. Og kamo, referado sa iyong mga tinunan, mauon niya ang akong mga saksi sa Jerusalem og sa tibok Judea og Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. Ang gibasa nimo bradon buhat Kapitulo 1, Versikulo 8. sugod nato sa versikulo 6 bradon. Atong ipababaw. Parang pagpiho nga kanabay iyang mga tinunan ang ginoong saksi. Okay niya. Sa versikulo 6, ugon niya, sa nagkatigon sila, gipangutana siya nila nga nag-ingon, Ginoo, nini bang panahon na karon? Igapahiuli mo ang gingharian ngadto sa Israel? Og siya, si Kristo, mitubag kanila. Dili itugot kaninyo ang pagkasayod sa mga panahon ng mga kahigayunan nga gitudlo sa mga pinagi sa iyang kaglingong kadahom. Apan kamo matud pa ni Kristo nagadawat hinuon og gahom diha sa mga sa diha nga kakunsanan nga kamo sa Espiritu Santo ug kamo mauon niya ang akong mga saksi sa Jerusalem ug sa tibok Judea ug Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. Busa nakita nato mga mahal nga tigpaminaw mga kaigsunan nga ang mopamatod sa dapit kang master nga mahimong saksi niya matod pa ni Mitchell Benilio sila rapuy nagpamatuod pangitaglain unsaon pagpangitaglain nga og ikaw may pasaksyon magbinutbot man ka magmuha magkag sitas nga di mao ipanghapak diri namo. Dili man gid sila pwede nga magpamatuod dibiron kay dili man sila saksi og sa gipamulong o gisulti sa atong magtutudlo kay sa Biblia dugang sa bulaton sa saksi sa 22:15 diyon kini kay ikaw himuon mga saksi alang kaniya ngadto sa tanang mga tawo mahitungod sa imong nakita og nadungog. Ang nakadungog sa gisulti ni Master, ang mga katawan, kami lang ang mga katawan ni Master, busa kami nagtug-an kaninyo nga ang lawas sa among magtutudlo wa gyud balsamara. Busa mga mahal mong tigpaminaw brother ni nakapakadaghan pang isuportar unta nato bahin ining tinuod kalihukan na nga iyang pagpaningil labi na kay daghan kay sa mga pangutana Reverend. Pero miabot naman ang oras at nung ipanginaot nga taliwala nini nga nagsunod sila sa atong mga bisan sa nga radio station o mga pamahayag atong gilauman nga kung makabot nila ang katinawan nga may sama sila kanato nga makapagpasakop sa pagtulon ang PBCM. Busa walay mga katarungan nila brother nga atong gilikayan ang ato puros nato gipangtubag. Pero kung doon na may mga nabinbin pang ubang mga angay tubagon nato brother makalaom sila nga ato kanang tubagon ilalang ipadayon ang pagpamati tungod kay ang tingog ni Benilio ato mang ihatag ipamati nila brother para ma-repress gyapon sa ilang panumduman. Kini ang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio og usab sa ngalan sa among magtutulo Master Tomas D. Eugenio Senior ingon masab sa kauban nga ebanghilista. Kaya sa inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Danilo Mangalos kami mayon hangtod sa sunod gayon sa samang takna og samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.
charge of the projections for the reasons, and later Bill Gates joins us for an extended discussion, a very in-depth discussion about his thoughts and concerns as the country begins to reopen.